Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Patay ang 17 anyos nga batanong lalaki human maanod sa naghaguros nga tubig sa usa ka sapa sa General Santos City. Samtang pipila ka mga estudyante og sakyanan ang apektado human gibaha ang usa ka tungaan ug kadalanan sa Sarangani Province gumikan sa kusog nga ulan. Ani ang report. Wala na'y kinabuhi, nakahubo ug puno sa samad ang nawong. Kini ang kahimtang niining 17 anyos nga lalaki nga nasangit sa mga ugat sa usa ka kahoy diyang na-recover sa mga rescuer daplin sa sapa sa sitio Pau-Pau, Barangay Sinawal, General Santos City, banda alas 10 sa buntag adlawng Martes. Ang patayng lawas sa biktima nga mag-usa ka gabi na matud pa nga gipangita human maanod sa mong sapa Lunes sa hapon. Gilayong gidala sa barangay hall sa Sinawal aron maasikaso. Nasayrang naligo kuno kini kuyog ang laing 5 ka kaubanan sa simbahan yang naabtan sa paghaguros sa tubig sa sapa. 2 ka kaubanan niini ang nauna nga nakalingkawas. Apan siya og laing 3 ka kaubanan natrap sa tubig hangtod ang usa kanila nakahunahuna nga magtumba og kahoy aron makatabok. Apan sa pagtabok wala nakagunit sa kahoy ang biktima ug didto na kini naanod sa tubig. Kani siya ang wala nakagunit sa kahoy. Kay naggunit po siya og silopin nga sulod sa ilang mga cellphone. Ang amhan sa biktima, emosyonal diyang gisaysay nga sa wala pa ang hitabo. Giingnan na niya kini nga dili mulakaw. Apan wala daw kini nagpatuo. Giingnan ako ayaw na laag kay matulog ko. Sa opag magkuha lang kog gulay, magkuha mi gulay. Nga si kauban kauban sa simbahan. Tung choir. Katong 5 nga kauban niya mga choir gyapon to sa simbahan. Wala ko kabalo katong gulay dai gibalon to nila didto. Gitagad na sa kabanay ang patayng lawas sa biktima. Gilauman sab nga mag-apod og hinabang ang LGU. Sumala sa CDRRMO, walay ulan nga nasinati sa sentrong bahin sa syudad niadtong Tungura. Apan dunay report nga bulhog sa tubig sa usa ka dakong sapa sa syudad. Gani nakuhaan og video ang ulo sa baha nga mihaguros padulong niining dike sa barangay Labangal. Butang nga nakapaalarma sa mga residente. Hinuon waray naangol atol sa hitabo. Hindi man umulan dito sa atin sa syudad, pero doon sa mga headwaters ng ating mga major ilog, no, umuulan. Huwag tayong pakakatiwala, pakapapakumpiyansa, no, na miski wala pong ulan dito sa atin, mayroon po talaga posibilidad na tulad nito, flash flood. Sa Kiambas, Sarangani, pipilasab ka mga sakyanan ang natanggong tungod sa tubig baha nga gikan sa bukid ug mipadulong sa kalsada sa Barangay Suli Lunes sab sa hapon. Usasab kagamay nga balay ang nadanyos human kalit midahili ang yuta gumikan sa baha sa Purok Pag-asa sa mong lungsod. Ginasuta pa kung dunay angol sa hitabo. Sa lungsod sab sa Maitom, Sarangani, palisuray ang pag-uli niini mga estudyante sa Malalag National High School human gilunupan og tubig baha ang ilang tunghaan. Matod sa Pag-asa, epekto sa Intertropical Convergence Zone ang nasinating pag-ulan sa Mindanao. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1. Mindanao.